and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Hala, uy! Ay, Greggy, ay! Ako na palipay niyo mo sa imo may pagtagat na ko. A very small amount. Matter of 3,000. Greggy! Bye. Ay! Hala, uy! Mangalit lagi ka, kiss. Pagkalit lang ko. Kaya kung mananghin ko balibaran, niya ako niyo mo. Ay, depende. Lakaw na, uy. Basin og ipangita na kakaroon sa imong asawa. Shh, don't say bad words. Unsa? Sige. Anto na ko. Okay, bye. Huh? Bye! Anya, ingat ka. Amping ka, ha? Of Amping ka course. sa pag-drive. Sige na. Bye, Greggy. Sweet dreams. Pahi ka pa sa kusampot, Ben. Bye. Hello, uy. Ay, mas sila si Sir Craig, uy. Pero, 3,000. Yes, okay na kaayo. Para gunit sa kamot niya umanhikap sa sampot. 3,000. Unya, mangalit ug hawak ang tunto jud, uy. Pero, sakto ang gisulti ni Sofia. May man og hak-hak sa lubi kay makita. Uy, undang naman bilyag. Muklose na di ay. Pero si Kati, pa makabalik ka dari. Upang ko ari ah. Ay, diri lang ko kay kung mubalhin ko, basi masuko sa to. Ingon na ba to siya nga, diri lang gikon ko. Stop, tiwason ko lang ni Beer. To ana si Mr. Martinez? Yes, dahil to, ana. O sige na kay nagpaabot ni Mas Franco. Wa gyud na ang balhin taon. Mao man instruction ako niya. Nga diha ra gid siya. Buutan sa Mas Franco sa. Maayo mo tuman sa imong mga gusto jay. Unya dahil ka ng kuan ba, day gihatag si Greggy. Ay naunsa diha na nimo eh. Okay ra. Basta. Ay okay ra lagi diha na nimo. Ngano, ikaw ray do na di ay ha. Ay, may customer sa DI ka. Yeah, foreigner jay. Dollars? Ay bigatin jay. Wow, bigatin. Sige na. Ato anas Franco. Okay, sige. Bye. Bye. Salamat. Bye, Kathy. Ay, si Kathy. Si Aw sa ginibayhana ta. Unya labaw sa tanan, si Way pagyud. Sama ka? Okay ra ka? Okay ra mo ko. Kita ko sa menu ba, ninyo diri. Doon may litson bili, no? Yes, doon na. Palitan nung tanan ko si Inday Claire. Nga naman, nanugon siya? Magpapalit siya pagkaon. Okay, sige. Magpalit ah. 1/4 lang. No. 1/2 kilo lang. Kining kuwang grab niya akong kwarta da. Ako'y bayad. Mother parents gid mo, di gid malimot sa anak. Nanugon man. Very good gid kaayo. Sige na, Sofia. Ari na mi. Sige, amping mo ha. Franco, hinahinay sa pag-drive sa motorsiklo ha. Hinahinay padagan. Sophia. Bye! Asa naman ang imong motorsiklo? Tuwaraw. Okay. Hello, Gabi. Si Sir Martinez. May hindi tagad ni mo. Hello, sir. Uli na mo? Yes, sir. Ay, akong husband, sir. Si
si Franco. Oh, hello, Sir Franco. Hello, sir. Greg Martinez. Mayang gabi diya, sir. Oh, nice meeting you, Sir Franco. Ingon man sa ko, sir. Ah, excuse na sir ha. Ari na mi. Love. Dali na love. Aha. Sir, excuse us. Dali na love. Oo. Okay, go ahead. Nampak. Love dia yung ilang taugan na eh. Okay, dali na. Angkas na. Yan naman ka. Hmm. Mura man kag nauknol nga akong giagda. Kuan, nakalitan lang ko ba nga itawag ka na kog love. Oh, di ka gusto ana. Meaning, proud ko nga ikaw ang akong bana. Love ko ang akong gitawag nimo. Mao bitaw nga nakalitan ko nga sa daghang katuigan karon pa ka nitawag na kog love. Nyan sa man maglalis pa ta na. Aw dili man. Sultir ka nita. Lucky. Dali na, tara. Nakapahilaw na ako. Sige, larga na. Oh. Mo dito yung bana. Franco, ha? Arang-arang sagdagoy. Pero sa kay trabaho, atong mura magkubalog kamot. Gano'n bang na-interest man ko ni Kati? Oh, come on. This is only a wild imagination. Maayo kay naabot na mo pa, ma. Oh. Dali nak, pagkaon na. Nagpalit mi og lechon bili. Nagapit po kog burger, Inday. Salamat pa, ma. Naglagot kong papa nimo. Mansad. Ano naman pud, ma? Ni adto didto. Nisud sa akong gitrabahoan, wa magpahibaw. Kinahanglan ba gyud? Ay angay siya magpahibaw aron sa ingon makaandam kog makaon para niya. Busog man sad ko. Kung nagpahibaw pa ka, ako tatoy mo sugat nimo. Di ang nahitaburon si Sofia na no inisugat nimo. Wa mo gunay kasugod. O base si Sofia imong gitawgan o siya nisugat nimo. Sige to. Oh, Wow. ngano siya ba sugat? Gamay anang butanga, ma, uy. Ay na lang mo paglalis, ana. Ay di man kudak, mas maayo man gyud na magpahibaw ta. Pero murag sakto ko sa akong pangagpas. Nga wa magpahibaw aron maniid kung unsa gyud akong trabaho dito. Na. Ma. Wa manggod na sa kuno na oy. Ay giunahan ta lang ka. Giunahan ta lang ka. Kay basin mo na tinud-anay nimo tumong. Ako may nagdasig ni Papa, ma. Nakuhaon gyud ka dito. Claire. Oy. Si Mr. Martinez man nanawag? Ano man ka, ha? Hello? Yes, hello, Sofia. Hey! Nanawag ka? Wa ba ka matug? O pa, punta na lang ko. Kailan ka ba ng bana ni Kati? Yeah, of course, no. Kaila kaayo, oy. Kung sa trabaho siyang bana? Maninda. Pungko-pungko ra gitawon, Sir Greg. What? Sitting? Yeah. Punggo. Oh, Sir Greg. Ngano day unta, sir? Oh, nagpakisayon lang. Kursunada ka sa kong amiga, Sir Greg? Sophia. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!